Unya karon ang atong news recap. Mga minugpong balita sa mga nagkong pangitabo sa kagamanang lokal ng siyudad sa Cagayan o sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy. Ug karon sa luhan sa atong mga balita. Mga Latin Honors Awardees nga scholar sa Nagbayan, bibisita ka Mayor Clarix. 12 ka kandidata sa Miss Cagayan de Oro 2026, gipaila-ila na sa prensa o publiko. Night market sa dalan sa Osmeña Augusto Ramonal, suspendido tungod sa daghang kalapasan. Pagtukod ng kaduha nga wastewater treatment facility sa Kugon Market, gisugda na sa SEBDA. Mga residente sa Barangay Bisigan na benepisyo sa kuyog ta sa serbisyo sa Barrio Program. 564 ka mga residente na serbisyuhan sa People's Day sa Barangay Pigsagan. Adlaw ta karon nga Biyernes, pizza 26 sa bulan sa Hunyo tuig 2026. Og karon sa detalye sa atong mga balita. Malipayon si Mayor Clarix Uy human nga gibisita sa mga city scholars nga migraduar sa Xavier University at Ateneo de Cagayan adlaw nga Martes Hunyo 23. Ibutyag ni Mayor Clarix nga dako ya kalipay human ubay-ubay kanila ang kaangkon og Latin Honors sama sa cum laude, magna cum laude og summa cum laude. Iyausab giyawhag ang mga graduates nga magpadayon sa pag-eskwela o pag-apply sa law school o medical scholarship o sa syudad, sanglit talag sa kini nga oportunidad. Nasayran nga magkabat kato sa 1343 ang migraduar sa City Scholars alang sa school year 2025-2026. Samtang opisyal na nga gipaila-ila sa prensa o publiko ang 12 ka mga maanyag nga kandidata sa Miss Cagayan de Oro 2026. Human nga gipagayon ang press and public presentation niadtong Hunyo 19 sa Ayala Centrio Mall Event Center. Ang 12 ka mga kandidata mao sila si Noreen Ashley P. Cabunyalda sa Barangay 17, Rainza Arandilla sa Barangay 31, Natasha Dane A. Mupia sa Barangay 40, Tricia Salvani Abalos sa Barangay Carmen, Shosmita Shin E. Itom sa Barangay Kugman, Catherine Jane Young, Barangay Punan, Aris Graziel D. Kaasi, Barangay Kasuagan, Erica P. Gabutan, Barangay Lapasan, Kayla Mar Judiniel C. Lauron, Barangay Makasandig, Mary Hyacinth A. Zamora, Barangay Nazareth, Princess Joyce B. Tagnuay, Barangay Patag, o Crizel Jane Vitorillo Torres sa Barangay Tablon. Ang 61st Miss Cagayan de Oro, usa sa mga nagunang liukan sa Higalaay Festival 2026 nga gipamuluhan ni City Councilor Hilda Gigi Go, chairperson sa Miss Cagayan de Oro sa ulugon matag bulan sa Agosto isip pagpasinungog sa kultura, espiritu sa panaghinigalaay sa mga Cagayanon alayon sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Agustin ang patron sa atong dakbayan sa Cagayan de Oro. Samtang lain pa natong balita, temporaryo nga gisuspenso sa Night Market Management Committee ang operasyon sa night market sa Dalan Osmeña, Augusto Ramonal sa Kugon Market Area sugod nitong Hunyo 22 tungod sa kalapasan sa mga lagda sa night market. Matang pa ni Attorney Jose Edgardo Igay Uy, co-chairperson sa NMMC o Attorney Marian Ragas, Acting Department Manager sa SEBDA, lakip sa nakita ng mga kalapasan mao ang pagsupag sa gitugot nga oras sa pagpamaligya gikan sa alas 6 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Pag-okupar sa bahin sa dalan nga dili gitugutan nga baligyaan nga mao'y hinungdan, pagsamot sa kahungod sa trapiko, paggamit sa mga lamisa og tent nga mas dako kaysa gitugot nga mga sukod o ang dili pagkipos sa mga basura. Dugang pagbalita, gisugda na adang Martes, Hunyo 23, ang pagtukod sa kinuhang wastewater treatment facility sa merkado sa Kugon nga mobalor og 12.4 milyones pesos. Sumala pa sa pagpabalo sa City Economic Enterprises and Business Development Administration. Gumikaninig nangayo og dispensa og pagpasabot si SEBDA General Manager Attorney Marian G. Ragas sa katawhan tungod sa dugang kahugkan sa trapiko, ilabi na sa dapit sa kanto sa Yakapin ug Osmeña Street. Ipasabot ni Ragas nga mahinungdanon ang mga proyekto nga gidunar sa gobyerno sa Japan aron nga masiguro ang kalimpyo sa tubig gikan sa merkado padulong sa mga kasubaan o karigatan o gamalikay sa mga sakit nga dala sa hugaw nga tubig o waterborne diseases. Dahil pagkabalita, mapasalamat doon ng mga residente sa Barangay Bisigan ang pinakalayo nga hinterland barangay sa Cagayan de Oro. Human kagidala sa kagamana lokal ang libre nga serbisyo atol sa kuyog da sa serbisyo sa baryo kon KSB program ni Mayor Clarix Uy nga gipagayon sa Bisigan Elementary School adlaw nga Sabado, Hunyo 20 ning tuiga. Nahimong highlight sa programa ang sorpreso nga pag-anunsyo sa pag-hire ni City Schools Division Superintendent Dr. Roy Angelo Gaso kag Merchant Lee
S. Tantuhan usa sa City Scholar nga licensed professional teacher lumad sa Barangay Bisigan aron nga mahimong bag-ong magtutudlo sa Kiogta Mobile School sa maong barangay. Nangulo sa KSB program sa Bisigan sila si City Administrator Attorney Roy Hilario Ragas o City Mayor's Chief of Staff Sheila Lumpatan. Sa katapusan sa atong balita, gidala ni Mayor Rolando Clarix Uy ang pinakaulahing People's Day ning bulan sa Hunyo sa Barangay Pigsakan adlaw nga Lunes, Hunyo 22 ning tuiga diid moabot sa 564 ka mga residente ang nakapahimulo sa mga programa. Ang People's Day nagtinguha nga mapaduol ang gobyerno sa katawhan o ang katawhan mapaduol sa gobyerno pinagi sa pagdala sa batakan nga serbisyo diya mismo sa tugaran sa barangay, ilabi na sa mga hilit nga dapit sa kabukiran. O mga kadto ang naglangkob sa atong news recap. Mga minugbong balita sa barangkong pahitabo sa kagamanan lokal ng syudad sa Cagiduro o sa administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy. Sa ngalan sa atong Acting City Information Officer Sir J. Dadeser, Assistant City Information Officer Ian Fuentes, kini si Junie Jundab Septabian. To God be the glory.